Makaso sa dengue sa Misamis Oriental na matikdan ang pagtaas. DOH nagpahinumdum sa publiko sa 5S kontra dengue. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Walay puwas ang pagpanlimpyo sa inahan nga si Lisel Bahian sa iyang tugkaran, ilabi pa nga adunay kanal duol sa iyang panimalay sa Zone 4 Barangay Igpit Opol sa Misamis Oriental. Kinihuman nga namatikdan ang pagsaka sa kaso sa dengue sa pipila ka lugar sa Region 10, ilabi na sa Misamis Oriental. Kaloy sa Ginoo man wala may nakuan din nga na dengue. Sa ubang lugar nakadungog na mo. Oo. Sa ubang barangay. Ubang barangay. Usa sa nakitang hinungdan sa Epidemiology Surveillance and Disaster Response Unit sa DOH-10 nga naghatag og dakong kontribusyon ang nasinating mga pag-ulan. Mas gipakusgan sa kuno nila karon ang kampanya Batok Dengue pinaagi sa pagsuroy sa matag barangay aron mamonitor ang mga bata nga adunay gibati nga sintomas sa dengue. Panahon sa ting-ulan natin gitawag og wild disease. Unsa ming wild disease? Ang wild disease, waterborne and foodborne disease, influenza-like illness, leptospirosis ug uban ini ang dengue. Mao nang gitawag siya og wild. Sa probinsya sa Misamis Oriental, ana-ana sa 2065 ang kaso ug 21 niini ang namatay na gikan Enero hangtod Hulyo 28 ning tuiga. Anaa sa 108% ang gitaas sa dengue cases ug nag-una dinhi ang munisipyo sa Claveria nga anaa sa 262 ka mga kaso. Gisundan kini sa Hingoog City nga adunay 210 ka mga kaso ug Taguluan nga adunay 182 ka mga kaso. Atong wagpangon ang mga posibleng pamalayan or pangitlugan sa mga lamok kilabi na sa mga butang nga mapunduhan og tubig. Dapat gyud mga adlaw-adlaw manglimpyo. Ang kanang mga kuan di mga tubig nga kuan ipang kanang balde pangkulob ang katong mga lata nga na kuan ipang isulod sa kuan, isulod sa sako. Mga tubig pangyabo. Way makapangitlog. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.